Mga higala, matod pa sa mga kampon sa yawa, mo ni siya or demons or evil, no? Mo ni siya ang ilahang mentality. Bisan dili ko gasimba, dako ko pagtuo sa Ginoo, dako ko pagtuo sa Dios. Mao-usab ka na ang mentality sa devil, sa yawa or ni Satanas o sa mga yawa according to the Bible, according to the scripture. Kaya nga naman, sa Santiago 2:19 or James chapter 2 verse 19, nagatuo ka nga adunay usa ka Dios, pusto ka na. Apan ang yawa usab nagatuo sa Dios ug nagapangurog pa kini sa kahadlok. Now, mapariha unya ka sa yawa kung muingon ka nga bahalag walay simba-simba basta dako pagtuo o pagsalig sa Dios. Ang yawa, grabe pa o pagtuo, sama ba kadako ang imo pagtuo sa yawa? Nahadlok ka ba sa Dios nga sama sa gibati sa yawa nga nagakurog sa kahadlok? Dili, sumining mas dako o pagtuo ang yawa kaysa nimo. Now, kung ingon ka nga, bisan wala ko'y simba-simba, pero doon ako'y pagdako ko pagtuo sa Dios, useless ug kawang lang. Kay kung nagatuo ka sa Dios, dapat mutungan ka sa iyang kabubuton. Nga dili pagbiya sa panagkatigong sa Hebreano 10:25 or kanunay tang magasimba ngadto kaniya kay mao kana ang iyang kabubuton. Ang yawa dili siya mudawat ana, dili siya musimba sa Dios. Pagdako siya pagtuo sa Dios, ikaw makisama ka sa yawa. Now, saan nga nato? Iguro ba musimba ta? Bisan asa? No. Kailangan dito ka sa insakto nga pagsimba. Dito ka sa iglesia nga iyang gitukod sa Efesos 5:23 nga mausab ang iyang pagaluwason. Mao kini ang iglesia sa atong Ginoo, ang iglesia ni Kristo nga nagatuo sa pagka-Dios ni Kristo. Biblically speaking, si Kristo usa ka Dios nga nagpakatao. And mudawat ka sa bautismo, Marcos 16:16, aron hugasan ang imong mga sala. Hugasan ang atong mga sala pinaagi sa bautismo sa tubig. Ang tubig ba mo'y nakaluwas nato? Dili ang tubig itself mo'y nakaluwas nato, kundi ang atong obedience, ang atong pag-obey, ang pagsunod nato sa Dios, pagsunod nato kang Kristo. Kaya sa atong pagpabautismo, nakaambit ka sa paglubong o pagkabanhaw sa atong Ginoo. So, sa pamainong ipaabot, gusto ka bang maluwas? Or basin gusto ka nga sa magpanghuna-huna o magpabilin ka sa samang paghuna-huna sa mga yawa? Matud pa diha sa Santiago, Kapitulo 2:19, ang hunahuna sa yawa o ang pagtuo nga mas dako pa sa yawa kay grabe pa ang iyang kahadlok ug pagpangurog, pero wala niya gibuhat ang pagsimba, pagdawat ang Kristo o pagpabautismo. Ikaw, gusto ka bang magpabilin sa batasan sa yawa? Pues ayaw pagsimba, ayaw dawatan si Kristo, ayaw pagpabautismo. Okay? Padayon sa imong gibuhat aron dunay kauban ang mga yawa ngadto sa impyerno. Ayo-ayo.